Binuksan ang kasing-kasing sa imong pulong. Dinhinining tigong imong kaming gitawag, aron lamang mabuhi sa imong mga hatag. Aron lamang mabuhi sa imong mga hatag. Pero samahan sana sa Ginoong Hesus ang panggitasip karon ang panagtigong pagkaambitay da sa imong mga pulong kung kung Ginoo ang mga pulong na among matuklo ni Biblia makuhapin sa among nauna kasing-kasing. Amen. Kaya salamat sa aming Kristo. Hallelujah. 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 Lamdag ka, O Ginoo, sa hinaktan ko. Ang pulong mo, ang iwag sa dalan ko. Hallelujah. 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 Lamdag ka. Kaya na to ang atong Biblia nga sa Ebanghelyo. Atong Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Ngayon ikaw, Ginoo. Unya si Santiago ug si Juan nga mga anak ni Zebedeo miduol kang Hesus ug miingon, magtutudlo, aduna kami ipabuhat kanimo. Unsa may ipabuhat ninyo kanako? Nangutana si Hesus kanila, mitubag sila, kung mulingkod ka una-unya sa imong trono dito sa imong gingharian nga mahimayaon, palingkura kami uban kanimo. Ang usa sa imong tuo ug ang usa sa imong wala. Miingon si Hesus kanila, wala ka mo'y kalibutan sa inyong gipangayo. Makainom ba kamo sa kupa sa pag-antos nga akong imnan? Makapabunyag ba kamo sa paagi nga ako bunyagan? Oo, mitubag sila. Miingon si Hesus kanila, makainom gayud kamo sa kupa nga akong imnan, ug makapabunyag kamo sa paagi nga ako bunyagan. Apan wala ako'y katungod sa pagpili kung kinsa ang kalingkuron sa akong tuo o sa akong wala. Ang Diyos mao ang hatag niining mga dapita ngadto sa gitagaan niini. Sa pagkabati niini sa napulo ka tinunan, nangasuko sila ang Santiago ug kang Juan. Tungod niini gipaduol ni Hesus silang tanan o gihingnan. Nasayon kamo nga ang mga namunuan sa mga tao naghari kanila ug ang mga pangulo nagmando kanila. Apan dili kini mao ang paagi nga angay kaninyo. Unusan kaninyo buot mahimong labing dako, kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan. Ug ang buot nga mahimong labaw sa tanan, kinahanglan nga siya magpaulipon sa tanan. Kay bisan gani ang anak sa tao wala man mo ani aron alagaran kun dili sa pag-alagad o paghatag sa iyang kinabuhi aron pagtubos sa daghang mga tao. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Ngayon ikaw, Kristo.